Hello guys, karon ang maghimo ta og chakchuka. Ang atong mga ingredients mauni: bombay, kamatis, kusbara, itlog, asin ug bitsin. Asin o buharat na siya. Mix na siya ha. Mix dili na siya bitsin. Guys, magsugod na ta. Arita sa luto na to. Una na tong ilunod ang bombay. Kinanglan ang bombay guys. Kuan siya nga pagka maluto pud lang siya ang bombay. Mailhanin mo siya nga luto na kay mura na siya og na brown na mag-golden na siya. Golden brown na siya. Ang ana na guys ha. Kinanglan ang kayo dili pud kay kusog. Kailangan nato kani siya guys sa akong giluto, mauni siya pagkaon pang buntag, pang breakfast diri sa mga kuan Gold Country. Mao ni pang breakfast diri sa akong gitrabahoan. Mao ni pang breakfast diri sa Kuwait, Qatar, bisan asa pa ka uman. Mao ni siya pang breakfast. Hapit na siya mo golden brown guys. Ato siyang paabuton nga mo golden brown para mo lami ang ato ang chakchuka. Mauna siya guys. Okay na. Hapit na siya. Golden brown na siya. Sad-sad gani siya guys. Lami sad ni siya kay ngano itlog ra ang yang kuan niya para sa mga bata. Makaon sad ni siya. Ha? Kaon sa mga bata, nindot kay ni pagkaon sa mga bata gyud ang chakchuka. Kumana golden brown na siya. Ang atong isunod paglunod mao ang kamatis. Ano siya guys? Kinanglan ang kamatis, maluto pud siya para lami. Mauna siya. Kani man kung kamatis guys, magpanindot ni sa kutis. Ang kamatis, di ba? Guys, mga nindot og kutis ng Pilipina. Puti pero di luspad. Mauna siya guys, ang sekreto. Mukaon ka og kamatis. Kamatis nga bis nga naay kamatis. Lami sa ning kamatis sa ato ang heart sa kasing-kasing nato. Ay, hello. Ngano ang kaning kamatis good maayo kuno ni sa ato ang kasing-kasing. Means kumukaon ta ani maayo kay kasing-kasing. Oh guys. Ano siya guys. Kani lami kay ni siya sa Pilipinas. Kaning kamatis butangan bitaw ni siya og hipon guys. Di malingaw jud kog kumaon adto guys. Ay maghimo unta ko diri. Unsaon na lang wala may hipon diri. Puro man diri manok. Manok ang etlog. Mani maghimo na lang kog chaka. Ano siya guys, okay na. Hapit na mahumana nga atong kamatis na himo na siya. Karon kana bitang nga ni guys, pwede na ni siya ulam. Pwede na ni siya sudan. Ito nga Pinay. Kanilang siya. Oh, wow, kamatis lang. Oh, so, ano?
Lami na kaayo. Ang kamatis ug ang gubay isagod lami na. Butang nga lugas tinog kuha mo. Okay na kayo guys, diba guys? Banhaan rin si buwanang kalo guys. Okay. Huma na siya atong ibutang ang atong itlog. Kani. Inganaon ang pagbutang sa itlog. Butang nga nag-itlog guys. Usara ka buok kay ako raman. Ako raman diri guys. Usara ka buok. Pwede kung daghan mo, pwede daghanon ninyo itlog, daghanon po ninyo og kamatis. Og bombay, mana siya. I-mix ra gud siya ngana oh. Oh, ngana. Shakshuka. Mao ni pagkaon diri sa mga Arabic foods ni siya, Arabic dish ang shakshuka. Tanaw na to nga ang itlog, murag mo maluto na. Sa na to siya paano. Butang nga na to siya o gamayng asin para di po tamad kidney. Ana ra gud o mga patak. Anya butang nga to na to ni siya o o gamay nga spices. So guys, okay. Mauna siya guys ha. Pasit. Good kayo guys. Okay kayo. Hapit na siya maluto. Gamay na lang yung kulang. Kanisan siya. Ang itlog manggod guys. Nindot sa ng itlog. Kaya nga no. Mukaon kag itlog ara adlaw murag nagkaon na pug kag karni, no? No. Kung gusto ka nga mag-diet ka, kanin ang lindot ang itlog pang diet, guys. Kasabaw mo ang itlog pang diet ni siya, guys. Pwede ni siya imo lang lagaan, nya imo ang paano nami kay guys. Mo na diet. Kani siya pang diet sad ni kay usa ra man kabuka ang giluto kay ako ra man pud usa. Diba guys? Oh. Lami na kayo siya. Hapit na siya maluto. Ang atong shakshuka. Luwa. Hello. Mauni lami nga pagkaon guys. Kamatis. Bubay. O itlog ra. Woo! Maoy kalami. Kanang kabantay mo anang. Kana bitaw ang magkuanta. Kanang say nga na lang mag-ekonomiya ta kay wa na tay budget. Para nang luto na to ako manay. Okay na ni sa Pilipinas panihapon pamahog paniudto. Pwede ra og panihudto ingani ra itlog kamatis ug bombay. No? Na guys, mo ra ni siya guys lami din. Oo. Tindot kayo guys. Dalawa. Sang ilunod, hapit na siya magawa, kuman. Atong ilunod ang bagdo, kusbara. Mao ni siya. Sagdi ng atong kamot guys, kay ingana ng kulor ano. Sige tagtrabaho si mo pa. Mao ni siya ang shakshuka. Luto ta og shakshuka sa mga padung pa mo abroad na gusto makamaom luto, tan-aw mo ana kong video. Mao ni siya ang paghimo og shakshuka diri sa Middle East ha.
Mga guys, mauni siya ang usa na nga dapat makatunan sa muari diri. Kung muari mo diri, dapat makunuani niya. Kay palutuon mo sa inyong amo, kay naitrabaho inyong mga amo, kinanglan makamao mo. Dili kay magsigi og kwan kay di makamao mo, luto. Mo atong i-transfer guys sa ato ang gamhanang plato. Gamhanang plato. Mauni siya ang shakshuka making. Gamay ra siya guys, kay isa man ka itlog akong giluto. Hindi ko ganagdaghan po. Kay nag-diet po ko, kay tamboki ko intaw ni sa Cebuana no. Sa una pag rin ako dire 80 kilos, 85 kilos ko. Karon sa 60 na ko guys, kay mag-diet mo ni usa sa day pang diet nga. Sudan guys. Mauna ni siya guys. O tanawa. Kung gusto mo munindot sa dinhi siya guys, inyo na siya ang butangan og limon. Limon diha. Butangan mo siya og pamulitang butang mo din ha para lamig sa tanaw. Mauna na siya guys. Shakshuka making. Shakshuka. Mauna na siya ang ato ang shakshuka with lemon. Kaya ang lemon, vitamin C man na guys. Diba ang lemon, vitamin C? Nindot sa mata. Mauna siya. Ang lemon sad nindot sa mata. Vitamin C po resistance na to. Nga mga trabahante. Kita mga trabahante, mauna ato ang pang resistance, ang lemon. Usad sad, ang lemon, makanindot sa panit. Manindot nimong panit. Okay guys. Salamat sa pagtanaw. Kini ang inyong Cebuanang Kalog at your service. Salamat sa akong mga subscribers. Salamat kaninyong tanan. Salamat sa nag-subscribe o nagtanaw sa akong video. Daghang salamat kaninyo. Kini ang inyong Cebuanang Kalog. Nibalik na pod ko. Bye.